Ba't akong filter nga. Ano ba ko kuha na to? Dong! Dong! Hey boss, sama boss! Dong! Ikuha ko sa antipara ko dong. Makaklaro ko. Hanap naman dyan. Hindi naman dyan makita, di ba? Kaliw, kuha dong. Oh boss, kuha na ko boss. Tara boss. Tay. Klaro kung gamay di ay. So weird. Dong, nakoy sugo ni mga ni dong. Kay importante kayo dong. Tayo ka ng sexy dancer dong ka ng sayo sa kong tubangan dong kay hindi nga mo kayo ng dragon. Kay kuhan ba kaning 5 lang oras dong basta kayo magkita lang yung Sano? Tagaan ni mong tigsing kumilang oras. Basta siksi nga dancer. Naniniwala po ako na nababawasan po ang virginity ng isang tao. oh, kanang sexy dyan nang sayo sa tubangan tag 5 lang oras. Paano masabi? Tinatanong ko nga O sige nang mangita ko. Karon dayon mangita ko 5 mil makang oras. Mangita ko sa tiip daghan kayo. Busing di na kikita. Di na kiklaro. Ha, indot ini ako nunaan gyud. Indot ini. Umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumala. Boss. May butang na boss. Kita na jud ko boss. Guapa gay boss, sexy. Malingaw gi gani boss. Pero ni gani niya boss. Gani boss. Abot niya dire. Ako mas gingan nga sulod na sa diretso kay. Ikaw ray tao ni balaya. Pero ni pangayon nimo, nimo tubag sulod diretso. Wa rin tubag sulod na diretso kinahanglan maabot yan anak ni boss. Gago! Sakto gito boss, guapa gid boss. Malingaw gi ka. Oh, ba dong? Sige dong, magpaabot ako dong. Salamat juga dong, nagkita juga dyan. Ayo. Oh, dayon. Sir, ako na itong dancer sir ng online sir. Pasi mo tao sir. Panyo na ko diri. Ba? Oh, sige. Kita ko sayaw juga, kabalo ba juga masayaw? Rainmaker feet, turn anxiety. Pak bong bong bong, pak bong bong, pak bong bong bong, pak bong bong, sợi dây ròn đi là bao sa rồng, vắng khăn về tru bách thao khăn, bắt đánh gió ở rơi có bông, trong đêm đè rử trong đêm mông, mơ mộng hay rủ mũi trong công. Gago! Ano ang senyo na tamimi kayo? Yung pe al mister long bong, pak bong bong,